Dudong Ray Drama Present Bituon sa kapunaw-punawan, mga sugilanon nga gihanduraw, tuyo ang pagbanhaw sa makasinatian sa tao nga makatagbaw sa atong galamhan nga giuhaw. Nagkadaiyang kasinatian, bituon sa kapunaw-punawan, adunay kalipay, kasakit, kasarangan, kalampusan, ug kapakiyasan. Mga matulun-anong sugilanon, ipadala na ang imong kaagi o higala aron kabuhatan ka na og duwa ni ining tulumanon. Bituon sa kapunaw-punawan. Maayong adlaw sa atong mga kahigalaan sa Kabisayan ug Mindanao. Kumusta? Welcome sa atong bag-ong tulumanon, ang Bituon sa kapunaw-punawan. Uban gihapon ni ninyong alagad si Dudong Ray. Dinhi at mga higala atong pagkasawan ang nagkadaiyang klase-klase nga mga kasinatian sa tao, mga sugilanon nga puno sa pagtulunan. Diin ang atong unang sugilanon karon mahitungod sa usa ka labandera nga nagtago sa ngalan nga Belen. Oh, asa naman tong gipalabhan ako ni mo, Belen? Wa man lagi ko nakitang piniko. Ma'am, sorry, wa pa jud mauga. Wa mauga? Kakusog sa init, wa mauga? Oy, tarungan ang imong serbisyo, ha? Kay daghan pa kong ikapuli ni mo, day. Hmm? Ma'am. Kaisap ni ma'am. Mura man to siya kisapot. Pero, nasad kong buotan to si ma'am. Di lang jud ko maguna-una ang duotan. Mas maipas tingali nga. Nakuha na, tanaw na ko ang dinapan ako dito sa likod. Magdali ko. Kay naapara ba ko ilabanan nga makurtina. Ay, nakuyawan naman hinuon ko. Magdali ko. Ni anak ko na pitsaya yan. Ni anak ko tungod. Ako hikapon na yun ang mga inayhay. Kani. Ay, salamat. Naugan na yun ang taon. Akong bulkason. Aron mapiko na yun ako ni. Unsa? Gikasaban kasi mong amo. Ulo. Mura man to kasaba iya. Kay wa mong guna ko mabulkas tayon ang hinalay. Nangita naman to siya sa mga piniko. Ay, mauna ron. Ay, agwantaha lang siya na apo. Pero, ug dili gyud makaya, ay daghan ka pa mang makitaan nga trabaho. Nasayod kung kugihan ka. Mabuhi raman pud ko ba? Mamagol di ay ko. Mabuhi ra pud ko. Ingon ana o ragod kinabos ra ning ato apo. Malingaw jud ko ni mulo. Basta magtinarong ra jud ko sa akong trabaho. Para ra po ni nato. Bisag simple lang nga panglabada. Tarungon man gyud na ako. Kuso-kuso kay nahibaw man ko nga. Sa mata kuso-kuso sa unos atong kinabuhi. Kinahanglan magyud ka mautang musag. Naon siyang niabot naman pud kaan. Ayaw ko na unaan. Magkalingaw ragod tang istorya. Bitaw, pawala na sa kalaaylo. Aron makalimot rasad ko sa kiingon ni ma. Ayaw na nako na una. Ayaw pagtukol sa imong amo. Ulo. Sige salo. Magkamo na ko sa atong panihapon. Aron makakaon na karon. O sige, apo. Buntag naman di ay. Nalimot ko da. Magpa-alarman unta ko. Ay, dali ara na buntag ko eh. Magdali ko kay pasayuon ra pa katukon ni ma'am. Ay, magdali ko dungag. Kaya aron isabay na lang ako maliko ko dayon para makakaon ni si Lolo ug makaadto na ko sa trabaho. Ay, magdali ko. Mamikot ako dayon.
Yeah. Unsang orasa ka nako paaboton karon, Belen? Ma'am, alas 7, ma'am. O unsang orasa na karon, ha? Uh, so- sorry, ma'am. Nay, sorry, ma'am. Alas 7:07. Nakasabot ka. Og di man ini, Belen. Sugod karon. Matag minuto nga maulahi ka sa akong isulti ka nimo nga oras. Doon na deduction nga 10 pesos. O kanang 7 minutos nga ulahi nimo. 70 pesos ang us-us sa imong sweldo nga 120. Nakasabot ka? Ma'am, ayaw lang intaw na usi akong sweldo, ma'am. Mag-overtime lang ko, ma'am, para mapulihan ako ang naulahin ako, ma'am, please. Gamit kayo na mo ang kwarta, ma'am, please. Wa nay unsay please pa diha, Belen. Mauna ka na ito kasabutan. Busalakaw na sa imong trabaho. Og niya pa. Sugod karon, dili lang panglabada imong trabaho. Lakip na usab ang limpyuhon sa bay. Mga trapuhanan sa tanan. Silhigon sa gawasog sa sud. O labaw sa tanan. Maong pasayo unti ka, ikaw na ang magkamo sa amo ang pamahaw. Paniudto nimo og ang among panihapon. Timan ina. Pero, maura gihapon atong sweldo. 120. Nakasabot ka? Ma'am. Diha ka na. Iho, Elmer, Alina, manglakaw na kita. Oh, ni ano, mami? Kadugay ba nimo? Dito na ko sa sud. Nala ko gibuhat ito, mami. Kinsa man to ni Agi? Ay maukad to si Belen, ang napuli ni Alben. At trabaho na to din sa bahay. Gipapahawan na rin mo si Alvin, mami. Ay, makaw yun sa iyang panglimpyo din sa bahay. May to si Belen kay maayo tong limpyo. Dako gud ang sweldo ni mo na, mami, kay iyahan naman ang trabaho tanan ng bay. Ay, ooy. Dako yun ang sweldo. Labaw pa si mong gituuhan. Tag 500 pesos ang adlaw ng Belen kaniadto. Karon, 1,000 na. Kay dili pa ayo nga atong daog-daogo ning tao. Kamaayo ba ni mo, mami? You are the best mom ever, mami. Thank you, iho. O sige, ato na kita. Sige, mami. Let's go. Muna'y dili dyan ko makalihok sa kiingon ni ma'am. Sa ato pa, ako nilimpyo ako ning trabaho ang tibok bay. Unya sa 20 pesos na lang akong sweldo. Niya pa, karong adlaw 50 pesos na ang madawat ko nga sweldo. Kaya naulahin naman ko 7 minutos. Pero iampo rin gihapon ako si ma'am. Pero hindi na yun ako magwenta mo bihag na ko. Nga naman kahanga. Ngawa naman si Noy Alvin din. Siya man ang taasan ng pagpanglimpyuan ng palipot. Makuyawan ng kwading iyang bahay, uy. Mura man na ngit-ngit sa unahan. Unsa man ka na akong nakita. Di na kabakan na nagdautan pa. Mugawas ko. Manilig na lang ko na yun sa kawas. Mga higala, unsa man kahisog na mahitabo. Atong sundan ang sugilanon ni Belen nga labandera. Dinhi na nagtulmanon. Bituon sa kapunaw-punawan. Kung imo nagustuhan kini mong sugilanon, i-like na o i-comment ang tubag sa pangutana. Makalingkawas pa kaha si Belen sa panimay
sa iyang agalon. Dayon ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-hit na ang notification bell aron notified ka sa tanan nga mga topic sa sugilanon nga atong i-upload. Salamat ug amping.